Tigas to. Nada sir, stress. Okay, go. Uniform. Okay. So close. 20 lang ta. 21. Or 22. 21 daw. Wala. Di mo musiga 20 ta. It's either 20 or Hindi, murag 20 ra na niya na ay Okay, sige go. okay, naog na lang ta. 20 ya. Wala te. 20 21 wa. Ilan na? Mo na lang strategy. Naanawa na kumalo. Nakasit na siguro. Ano ni? Strategy. Okay, so mga Sit na Kung sila kahibaw, maghagdan mo ito pa kung ba't. okay, sa 21. 21. Pull out na ni. Down. Down ta. Panaog ta. Ha? Taas, mo ni. 22 di ay. Pahol tanan. Ma'am, balik dito, ma'am. Balik dito, ma'am. Balik dito, ma'am. Balik mo kasama yung gawas. Wala yung gawas. Okay, daghang kayo. Pahol na. Okay. Sumay lang. So, kasi nagtapog dili mga igala. Madung dito ka na. So, niya ka lang sa 21 floor mga igala, no? So, overview sa usa ka edipisyo diri mismo sa may Barangay Luz, niya tong DAKPAN Sugbo ang mga sakop sa Cebu City Police Office. Sa papangulo ni Police Colonel Joseph Diligan ang atong City Director sa Cebu City Police Office. Uban ang mga personnel no sa Special Weapon and Tactics kung SWAT ingon man ang Moabot Police Station. Sa papangulo ni Police Major Benjie Talisic ang hepe sa Moabot PNP. Uban ang mga personnel sa probe team sa papangulo ni Ma'am Raquel Arce. Problem no? Okay. Gironda kani maong usa ka high class imnanan sa 21 floor sa usa ka building dito sa Barangay Luz.
ning atong dakbayan sa Sugbo mga igala. So nakita din nga luwa na masunod ang social distancing matungura. Makita ninyo ubay-ubay. O nya pag kadiya kita dapita dili basta-basta makasud no. Kani maong nga kuan kay height no doon ay mga amato pa booking ang kining pagsud diri sa maong nga kuan no nindot kay ambias ri mga igala. So man situation karon rin. Ano yung tapok? So possible na mahal naman yun no? So atin check na kasi ano yun sa itong kapulsan mga igalang bye-bye buhol yun. So kung ikaw nga murag kaya bitong gusto kag fresh air, pwede ka diri mga higala sa labing taas o pinaka ibabaw ng bahin ng nanon diri sa Barangay Luz nga usa ka building. I don't know kung lumin mo siya mga higala mga by summoning situation ko diri. You're not allowed to fucking take a video of me because I can file a case. Can you file a case? No problem. No, fuck. Remove that. No. Okay, summoning. Nakuha sa What's your name? I can file a case. I did not give you any. Fuck. Remove that. Okay. What's your name? You can go Benjie I Talisic. can file a case. Okay, no problem. You can file your case. I did not give you. Your name? You. Remove that. Okay, no problem. Are you a customer here? Are you a customer here? Okay, so mo no. Mahigala. Kubog siguro ni. Kaya tanong mo, what's your name? Okay, muranig nagigkuan sa ato, nagiglumba ni. Asa ka do nga kuan do nga. Dili lang. Oh, kubog na. Basig, Lunis pa ka makagawas. Ano naman? Kaya pag-arugante. Follow lang sa mga istorya din. Relax lang. See? Just sit down. Okay? Sit down. So money, no, ang atong kuan. Sabo. Ipasaka ba? Ubay-ubay ni, no, nga mga kuan. Ang mga naadiri pero mga igala. Sa kini mo nga building. Wa ta kay sa pangalan mo building mga igala. No? Benjie Talisic lang sa TV Siyudad, live ta diri sa area. Diri sa kini ang 21st floor, no, sa kining usa ka imnanan exclusive private imnanan nga sa ato hibawan initial na tong information mga igala dili ka dili ka pwede mo saka diri kun wa ka naka-booking, no, mo na tong kuan mo na tong mga nakuha nga mga information. Kini taon-taon po ni nga gi-monitor sa tong PNP sa Cebu City Post Office. Although kini magong sa sitwasyon nato nga we are in a pandemic situation mga igala nya wa pagitugtan ang kining pagtapok-tapok gitugtan ang pag-inom bat doon na gyapon social distancing, doon na gyapon health protocol sa pag patuman sa negosyo. So money. So dahil nagtapok din na mga orders, mga wines, no? Yun mga igala.
May na ang judicial laundry. Okay. Taod-taod muhatag mo pasabot si Ma'am Raquel Arce ang pangu sa probe team sa Cebu City o si Police Colonel Josepino Ligan ang City Director sa Cebu City Police Office mga igala kalabot na kanang operation karon diri mismo sa Who do you work for? I'm a media. Oh, Yeah, okay. which media? Which media? Wait for my fucking case. No problem. No problem. No problem. You. Okay. Wait for my fucking case. I don't think nagagawan. Mata pa niya nga wait for your fucking face. Not authorize them. Oh. Uy. Ano mo doon? Pastilan. Okay mo. Katakan. What's your name? Because I have a video of you. No problem. My name is Benjie Talisic. You can. Ew, you I can don't flag on. care. Okay. Who are you by the way? Fuck you, no. Hmm? Remove that. Remove that. No problem. No problem. Yeah, how's it good? Shut up. Ato tanaw ni kay kani posibleng Lunes na makauli. Magtiga doon espresuhan mga igala. Pastilan mga igala no mo. So mo ni dalan po diri. Nagtapok, nagprosesyo. Ang dapita. Magigwang git, mag-ibat. May gabi kang Andot, no? Randolph. No? May gabi kang Mike Junel Di Baloco. No, sa ni Kasoper. Kuha na. Si Kim. O sa ni. So, sa kato mga bago pala nag-view mga igala, ang usili sa operation sa Oplam Bulabog, no? Kining pag-monitor gihapon sa ito nga PNP sa Cebu City Police Office o ba nato City Government. Kalabot na sa kining wa gapon sa pagpatuman o kining pag panang tapok-tapok sa kining usa ka imnanan. Bisan pa man mga igala nga dunay gipatuman nga curfew o niya dunay kini ang kuan. Ato tanaw ni. Okay, sige. Iwas na ka na din mo lang. anyway, panahon nito, nasa raman. Ordinansa naman siya. Ang ano lang na, uli mag-stay. May criminal, ano na siya. Yung pwede ka nang namabuntay ka nang siya ka nang right to privacy. Pwede rin siya. Like live. Pero right to privacy. Ma'am, legit operation siya ma'am sa police. So, wala ba ma'am? Private, public pala siya ma'am. Oh. Wala ba pala ma'am? Wala ba diyon sa? So, unsaon na tuwa sa privacy ani? Nambakas public ma'am. Mutago ka sa private ma'am. Ano lang? So, okay sa kayo mo, astureho na ni. O, diya po sa. Nagigwabod. Hoy, who are you by the way? Alright, good. Lagi ako sa medical field. Okay, sige sila na. Dapat tayo siya ben right to Nga po isa. You please sit down. provide drugs, right to say no to like No. The video, he's fat. The guy holding the camera is No fat. problem. Are you idiot? So mo ni no? Nagmatay. Mado pa niya mga isi public man good ni mga igala. Kung di ka gusto sa mga ato sa iyo ato paglublob ko to. Sumali mga igala no. Tanaw lang nun kasi atong dagan eh.
money solution dali, no? Sa kuan. So money, nagpadayon karon ang atong pag-cover. Hindi maong gihimo karon nga oplang bulabog sa Cebu City Post Office. Dahil mismo sa 21 floor nga kining habit, no? Sa usa ka edipisyo diri sa Barangay Luz nga atong Dagban Sugbo. Kung niyo makita ubay-ubay nga mga tawo nasa likod nga bahay mga igala, gani doon na nagig-away kanako, doon na pay matong pang rights of privacy. Pero mo niyo tanaw bang kini siya nga sa publiko. Na kung gusto privacy, adto sa mong kwarto, pagtuog. Kasi kung sa mo mga igala, gipatuog man lang ang kaning oblang bulabog, curfew karon, kaya alas 11 ang curfew sa atong gagamhanan sa Sugbo, ingon man ang kaning gipatuman sa atong PNP mga igala. Kaya ba mga tao diri nga wa di kasabo sila gibuhat at wa di kasabo sa ilang himo, kaya mga hubog na lagi, no? Mao no, napayo sa ito nga nagfucking fuck you po siya. Sumali. So ang ambience pa ito tanaw na. Moni. So moni ang ubos ng bahay na makita ninyo. So moni. Mona siya ang paingon Talamban Road. No, dawa na isa. Basta dila lang siya pagawas. So moni. Lagi kuan. Good morning na, ladies and gentlemen. We are from Cebu City Government, and with me are our City Director of Philippine National Police, Cebu City, Colonel Ligan, and other PNP personnel. I have with me my probe team. We are implementing city ordinance for curfew. Our curfew is 12 p.m. As of this time, 12:14, you should be in your respective residence. So, for the violation, we are inviting you to go with us in the holding area for the violation. Okay, so holding area. So, And also, for the management, we are preparing our report for the violation of serving liquor beyond 11 o'clock. So, we need your cooperation. Para wala tayong problema. Wala tayong problema. At tumingtang sa holding area, then conduct seminar, then pay for the penalty. And we have to hold you until 5 a.m. At kung dito magpa-relax, magpahuway. Okay? Any question? Sige no, start ka. Gawin mo. Okay. By By 10, by 20 siguro. 20. Dili makasyo sa kwan. 20. By 20. Okay. First 20. We need first 20. Start from here. Sige. Okay, start from here. So sa akong Facebook page sa Benjie Talisic sa mga Facebook page mga igala ang gabi og sa Health TV Cebu, good evening, good morning kaning tanan. Live diri sa ikababaw nga bahin sa ika-21 nga kwan. Okay, wala naman just service. Yes, but you have to be in your respective residence at 11 o'clock. Okay?
curfew. We are not arresting you for drinking. You are outside residence. Okay? I'm a private person. Ako man give it you one, sir. It's not you. So mo ni mga igala. Sa akong Facebook page si Benjie Talisic may gabi mga igala o sa Health TV Cebu, good evening kaninyo. Sa katungwa pa o kaning bago pala nag-view sa ato mga live karon mga igala. Ang inyo makita karon o sa ni ka operation o balang bulabog sa Cebu City Police Office o sa City Government sa Cebu. Uban ang probe team sa pabangon ni Ma'am Raquel Arce, igon man ang ato City Director sa Cebu City Police Office. I am not. I live in this building. I was at the gym. You're living here, you are not violating. I live the gym. Hey, Mister. Are you going with us or not? Are you going with us or not? Are you going with us or not? We are arresting you for violation of curfew. Are you going with us or not? Are you going with us or not? I live You are going with us or not? I live here. Are you going with us or not? I live here. Then go. Yes, you are not in your unit. You are not in your unit. You are outside of your unit. The gym is here. I was No gym at 11 o'clock. It's Yes, it curfew. is. There's 24-hour gym. Shut Gym up. is not curfew. A gym is not I will curfew. put you handcuffed if you are questioning us. We are in authority, we will be handcuffing you. Will Okay? you like that? Whatever you want, Okay, go, let's go. Whatever you want. I will put you in handcuffs if you I want. got you. Okay, we'll go with us. I'm with you. Go with us. I'm with you. First 20. Start with this man. 11. Start with this man. Go. One, Okay. So da. 4, 1, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 7. 7. Additional. Isa. 8. 8. Sa Cogon Ramos. Cogon Ramos. Okay. So, vitamin K daw. Holding area, holding area. Sir, kamu sir. Kamu sir. Buat ka naman dali pa. Mauna mo gawas, mauna mo gawas. Dito mo kapo. Dito last number. Last number. 10, 11, 12, 13, 14. One more. Sir Benj, mga estimated nimo pila ka Dili mo boss 50. No? nakadagan gyud no? Dili mo boss 50 ka mga individual ang nadiri mismo sa ibabang bahin. Sa 21st floor sa usa ka edipisyo sa Barangay Luz mga igala. Oy kasaligan may gabi kaninyo may buntag. Oh, live diri sa area. Nakakita na kog away kagay na. No? Oh, gatosa. Apa ba to foreigner? Ana murag Stop. So, nine recess, no? O sa ka foreigner, o sa ka bayot, kagay na, katumbay kagay na, wato sila ng na, hubog to. Iya ko pala kaso, pailig kaso, kini sa kaman. pila may kanang multa. Sa aton hibawan, sa 500, ang bultag. Kung di ba kabay 500, makalibyo sila unyang bultag. No? Tinutong giingon ni Ma'am Marcel. nga hangtod sa alas 5 sa kadlaw ni Yep. bultag sila I-hold. Ang holding area dito na sa ano? Sa holding area kay Barangay Ramos ata. Barangay Cogon Ramos. Oh. Sa money, no? Okay. Sir Benj, ba allowed naman gyud ang serve sa Yeah, tinuod na allowed ang atong Legor, no? But unfortunately, kini mo kung hitabo ron diri, wa matuman ang kaning social distancing, tabok-tabok na. distancing. Oh. Sakto jud ka. Even though nga doon na kabanduan ang atong mayor sa Barangay Sugbo, isa nga gilibkas ang Legor ban apan ang nahitabo ron kaning nagtabok-tapok, so doon di na malikayan. Unya sa tugay hibaw nga kaning ato hibawan nga kani gay mo imnanan booking. Di ka makasud kung pulis ka, kung doon na kay amigong pulis mo Facebook, kuyawa ni. Isa doon.
So mo ni mga igala. Pero nakasurgit ka. Okay. Boss, pila yung order niyo, boss? Mura tayo pilang order ano? Oh, nag-serve pa mo? So, 20 ang unang ipanaog. Asa to mga naka-auto sa magagawa sa kung gipahol bigla. Ligitan. Ito. Patulog kami. Dako lugar ng ilang area diri, mga igala. Ano? Unang gipagawas ang 20 ka mga individual nga katuna na abdang nag-inom sa kining edipisyo 21 floors so sa building mga gala din nato nga among building pero ang ambience rin nindot kayo. I do believe nga ang kining maong nga kanindo sa palibot mahal po ang imnanan mga gala. Doon nato yung mga nangasuko kay not necessarily right is a privacy road ba nga privacy na sila but unfortunately wa man sila sa ilang lugar na sila sa public area no mga igala. So mo ni ang pinaka-latest update niya mobalik lang ko mga igala live diri gyapon sa dapit no sa diri sa kuan kaning gilusod karon sa tong PNP og proud team sa Cebu City Hall. Kalabot na kining Uplan Bulabog karon nga agadlawon. Adlaw na ron nga Domingo mga gilapit sa 20 sa buwan sa Hunyo 2021. Inyong higala Benjie Talisic sa akong page mayong gabi may buntag og sa Health TV Cebu. Good morning kanyang tanan. God bless us all. Stand by. So sa katong sa Facebook page Or